Mga driver o konduktor sa mga bus ug minibus sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal gipaubos sa surprise drug test. Kabahin kini sa programang Uplan Harabas. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Alan, kaya napanlantawan ng daan ang bagang duo sa mga mamauliay o mamakasyonay sa tagsa-tagsa ka probinsya ning Semana Santa. Hinungdan nga ang nagkadang ahensya sa gobyerno ang nipasiguro nga way mga driver o konduktor sa mga bus takip na usab sa mga taxi driver ang manggamitay sa illegal nga drugas aron kalikayan nga aduna pay disgrasya nga mahitabo diha sa kadalanan. Sa dayon pa lang sa South Bus Terminal, ang mga sakop sa Land Transportation Office o kapulisan sa Highway Patrol Group mosusi na sa mga registrasyon sa sakinan o lisensya sa mga driver. Kini aron way ikya sa mga bus driver o konduktor nga masud sa terminal sa pagpaubo sa surprise drug test. Gisugdan ang drug test alas 8 ganihang buntag nga gipanguluhan sa PDEA. To ensure the riding public na iniguli nila kay Holy Week magod, being a long vacation. So daghang manguli na mga atong mga kababayan ba from different provinces. So para ma-assure nato ang safety sila. Amang drug test ang gihimo sa Cebu South Bus Terminal ug North Bus Terminal. Bisan nakalangan sa mga biyahe ning adlaw, gihangop sa mga pasahero ug sa mga operator. Much better kung may naana jud para safe ang mga tao. Mas maayo agad para kuhaan yung ibawaan yung kinsa yung gamit ba. Kay lisod sa kayo magbiyahe ta niya. Kuhaan. Ay gamit nga na sa bagong madisgrasya ba. Terminate yun. O termination yun na siya. Bisirasa man taan naman. Mag-gobyerno, magkuhan basta. Mapositive ka niya, automatic yung ka-terminate. Diretsong kumpiskahon sa LTO-7 ang lisensya sa magpositibo nga driver. Anausab ang taga Cebu City Office on Substance Abuse Prevention kun COSAP alang sa counseling o posibleng rehabilitasyon. Once na ma-confirm na siya positive drug test result, it will be subject for a punitive action sa ilang license, kaya be suspension or revocation. Samtang giangko ni Carmen Quijano, Cebu South ug North Bus Terminal Manager, nga problemado siya sa ubang mga driver, ilabi na sa mga minibus. I want to be honest with the LTO and the COSAP. Ang ako yung main problem is the minibuses. Minibuses, no, you see? Niya ang tanan nga service liner. Ikaw do, ang sama minibuses wa dumari. Ya doon na naman nasakpan yan ko. Mga 2 months or 3 months ago, nasakpan ang driver o ang konduktor. Makigalay ng terminal management sa mga operator sa minibus. Samtang posibleng himuon si LTO ug PDEA 7 ang roadside random drug test aron masakpan ang mga driver ug konduktor nga mga adik. Alan, matod sa PDEA 7 nga 335 ka mga bus, konduktor, driver, lakip na usab ang pipila ka mga taxi driver ang napaubos sa drug test. 8 kanila ang nagpositibo, 5 niini ang nagpa-drug test diha sa Cebu South Bus Terminal ug 3 kanila ang nagpa-drug test sa Cebu North Bus Terminal. Hinuni paubos pa kini sa confirmatory test. Alan? Daghang salamat, Femari Dumabok.